So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawa na nanghandumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Saysay. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan. How do you heal a broken heart? Recorded by Radio Mo TV. Say, wala ka reply sa tong group chat. Nabisi ko day, uy, o ko katanaw. Unsa na kabutang dito di ay? Ay, tapok-tapok ra good. O niya, chat og gamay. Tingog dito, uy. Sige, mo reply ko. Mo adto ko. Manangin sa ako, Jason. Isa may mo kauban? Ang ako ko mga barkada, good. Maadto ko ha. Sige. Itik lang ang lugar kung asa mo dapit na mag-inom kay mapasa mo dito. Sige, Son. Dili na mi dapit sa Cagayan mag-inom. Pasensya na mo ha, nadugkay kay ko, uy. Okay ra day, uy. Pero si Glenn ay, ganina, ginasikig pangita ni mo. Nga nangita man ka na ko, ngay? Ngang, lain sa kayo kung magsugod ni inom niya. Di ta kumpleto ngay. Nya, ni naman ko. Ang simatong gihuwat. Oh, agay na. Ato ning paspasan. Kaya mag-disco tayo, di guman na inom. Alright! Yes! Glenn, manggawas na ta. Kaya nga itong mga barkada ba, na mauli na baya. Hapit na ba alas 4? Ha? Bitaw, Glenn. Manggawas na din eh. Sige. Magawas na. Unsa man nga, kaya pa nimo nga mapaulis inyo? Kaya kayo. Sige. Pauli na lagi mo, Glenn. Kaya ako rin ikuyog si Saysay sa amo sa Carmen. Ari ka kuyog na ko ngay. Ano naman ko makuyog nimo? Basta ari ka kuyog na ko. Na? No? Say. Jason? Oh, nganong niyaman ka, son? So may problema ni mo, Glenn, ha? Nganong niyapos man ka? Nganong kaya apil sa mong grupo, ha? Ni ako kay akong giapas ang akong uyab. Uy, papawaan yung uyab niyo, Sebi. Dunggabong ko ni Ron, ha? Kuya ko no. Tanaw na to. Di ba kamulatlapa nga maigos kong kumo? Ja? Jason, Sweet! usa ba? Jason, hubog na ng tao, oh. Usa pa, wala siya nag-ana nimo kay dako kay kauglawas, nya gamay kay si Glenn. Ay, pagkamay-gamay lang, pero madunggab man, ka, habwag ng tinahin mo ba? Saan? Ako niya, day. Unsa ako man ni Ron. Paulit na lang sa inyo, day. Ako na'y mahibaw ining Glenn. Pasakyon ako ni taxi. Sa kinong taxi? Sak din na! Jason, hubog in town kay ni si Glenn. Paulit na lang, Jason. Di kay ako nang ihatod si Glenn. Glenn, dali na. Manakitag taxi. Niya na, nakasunod kasi mong kwarto, ha. Pahaway na, kay mo paulit ako sa amo. Ayan, paglag. Ay! Glenn, sa ka? Maniramag ka! Uy, ikaw kayo mo paulit na ko. Say. Glenn, sa ayaw ko, hagi. Dugay na kay kung naibigan mo, say. Maundik ko ka ito. Gawin mo tabo. Ayaw, Glenn! Ayaw pa! Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mabdos ka? Oo, ngay. Wala ko rigla, ha. Ang pingin mo gisaba ka? Oo, ngay. Okay. Ngay? Aray, Oh, naunsa mo ka? ngay. Ano ka, ngay? Sakit na kayo ng akong tiyan. Agay. Mga anak na tingali ka, ngay. Dali, datoon ka na ako sa doktor.
Pa, mag-play ko kauban sa kong mga friends ha. Sige, pero dili mo ato layo, ha? Oo, ma. Di may tag-away ha. O, pa. Tara na ko. Rinay! Dali, aras pa na ako ngayon, no? Walang bibaw eh. Dako na sa dudong. Maugyod, mura lagwa sa. Ay, Naon sa man ka? Gunang ko ba man ka? nagunaw-na ko sa akong gibuhat nimo sa una. Di ko makatuo nga may anak na ka. Kalimti na to, Ang importante nga malipayon ko oba nimo. Ug pilangga nimo nga tong anak. Salamat nga eh. Oh, kinsa mong i-chat nimo? Ako ni ikagaw si Jinky. Idiyot ha. Nakauli ka sa inyo sa lanaw. Namatay baya imong papa. Hala, kinuo ko. Namatay na is papa. Ha? Mupauli ka sa inyo sa lanaw? Oo ngay, kaya akong duawan si mama. Kibasig simba ko si mama na sabang mawa. Unya, huwag ko makaduaw niya. Sige, ikaw may baw. Ano si Dodong? Ako lang kuyukun. Sige ngay. Mga pila ka mo kadlaw dito? Labing dukay, usa tingali ka si mana ngay. Sige, amping mo dito ha. Salamat in tao nga ni Doaw ka na ako, nak. Pasaylo ako mahangaw ako makatambong sa haya ni Papa. Uway naman ko nakabalita nga namatay si Papa. Ayon saon. Layo manggod mo na mo, good. Si Elmer Sab, wa makatambong sa haya ni Papa nimo. Kay tuan naman sa Manila. Pasaylo agit ko ma. Sige lang, anak. Nahitabo naman to. Oh, imo ning anak? Oo ma. Dudong, bless ni Lola. Bless ko, Lola. Minyo na di ay ka? May ka-live-in ko ma. Uy, pagpakasal na mo, uy. Ano na amoy panalangin sa Ginoo? Kada ko nagidog kausapan sa mundapit, uy. Ay, Oh, pwede ba ko makikilala ni mo? ha? Ayaw kandog na ko. Dili ko na utang nga tao. Ako di si Alikasan. Ikaw, kung sa'yo mo pangalan. Say-say. Asangin yung balay. Kaya ko kang ihatod. Ha? Aha? Gihatod ka ni Alikasan? Oo ma. Og nahadlok ko siyang naong maay. Nak. Maayo tingali nga mo pauli ka na lang sa Cagayan, anak. Kay kuyaw ka na si Alikasan. Adik ka na. Killer pa yun, og pusher pa yun na siya. Og pinangita na sis balaod kay may patong na ang uwa na. Mapauli na lang ko sa amo, ma. Sige, anak. Pangandam na aron makauli dayon ka. Ato na mi, ma. Bye, ma. Pag-amping, anak. Oo, ma. Dong, tana dong, dali na. Mapahuli ka na sa inyo. Alikasan. Oo, mapauli na ko sa kumbana. Dili ka mahimo nga mapahuli sa imong bana. Ha? Kasi puti ba ipasapot? Ganahan ko ni mo. Ako ka nasawahon. Dili ko mo sagot. Alikasan, ayaw nagpugya nga akong anak. Naibog ko sa imong anak. Kung magpagkasal kami. Wa ko'y gusto ni mo. May gusto magana ako o wala. Ako kang asawahon. Magpagkasal ta. Ayaw ko supaka. Kaya kung di mo kong supakon, patayon ako ang imong manghod mga lalaki. Kinuo ko. Ilalagay ka mo tuman ka sa tanan akong gusto. Kaya kung di mo kong supakon, patayon ako silang tanan. Sige. Mutuman ko si mong gusto. Kaya, mao ka na akong gusto. Na dili ka mo sumpag na ako. Karon nga nagkasalata, ako na ka. Nakasalada ko ni mo? Huwag mo ko makasabot ato, Huwag mo tayo marriage contract. Ayaw pag naganong sulti. Mukuyog na ka na ako, kaya ako na asawa. Ang akong anak. Dada, kayo mo man ang anak. Wow. Ayaw
Ayoko gilapot ni. Ayaw pagsubak, ha? Kaya ako na ng asawa. Di ko pa ilapot ni mo. Ayaw pagsubak. Ayoko. Gusto ko magamit mo. Pagsubak. Kinhala makakita ko upaagi. Nga makalingkawas ko ining muslima. Ma, balik ko og lami. Oh, sige. Alit dito kung siya mong gusto ha, anak ha. Thank you, ma. Kano sa pag makalingkawas, hindi ako kahimtang. Uy, Sasay, Alikasan. samog ng imong anak. Sige ho pa ngayon. Pabawa na din eh. Ha? Yato na sa iyang lula. Kasi di ko ganahan sa imong anak. Kada sa kwarta. Yato na. Kaya ba sila ako na po silon? Sige, sige. Akong ihatod ang akong anak sa akong inahan. Sige, iyato. O balik kayo din ha. Balik sa atong ipuyan. Kaya kung niligan ka mo balik, patayo na ko ang imong isuon ng mga lalaki. Oo, mabalik lagi ko. Salamat. Dahil may signal din na pita. Tawagin ako si Glenn. Nay, salamat nga ni kontak ka na ako. Glenn. Suming kita buha. Ang may kaipon naman kuno kang Muslim diya. Oh, Glenn. Huwag di ko makahimo sa pagpiya niya kay patyo niya nga ako mga manghud. Kiling ning tawana. Kunya nga to anak. Pangita og paagi nga makuha ni mga bata. Ako ni gibili ni mama. Mag-send og number. Og number nga pwede ni mo kontakon. O sige. Bye. Kaya ba sige pagitan ako sa Muslim? Ayaw kayo di balik ka. Amo akong mutuman og saan alikasan. Maayo. Sige, agandam. Ha? Asa man dito? O balik tagpuyo. Buhat na ta sa bukid. Kaya kuya, kung na makakita na ako, madakpan ko. Alikasan? Ilayosap ka na ako sa mga lalaki. Ay ba sinay maibog mo? Ako ka lang. Maulit timan eh. Walay laing magkatagiyan mo. Ako ra. Sige na. Angandam. Kay matuta sa bukid. Kalayo ba ining kita ni alikasan ako? Mayon takon. Nakuha ni Glenn ang among anak. Sabay lang imong giuna-una. Anong lang hidugtog ka man. Nagunahon lang ko sa tong ugma pa. Unsay buti mong ipasabot. Ninot manggod unta to nga natay kita. Nga may kwarta ta kay makapalitan sa gusto na tong palituin. Mao na kahunahon ako nga mo abroad ko aron natay maayong ugma. Kana kun musugot ka. Sige, sige. Musugot ko. Salamat alikasan. O nya mulog sunod ta sa patag kay kinahanglan makaprocess ko sa kong mga papeles uya. Sige. Malugsog na. Aron malihok mo ang imong mga papilis. O, ayagin pag binuang na ko ha. Kaya ako yung pusilo ng imong mga igsoon. O lagi, di ko magbinuang nimo. Salamat kinalipat ako ang Muslim. At doon ako si Glenn. Kitumingaw na ko sa mga anak. Anak! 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 Mingaw na kayo ko mo. Ngay, huwag ka pa malipay nga ni anak ko. Nalipay man, pero dagan na kayo kausaban sa katuig nga nawa ka na ako. Ngay, may uyab na ko. O gusto na makigminyo na ako. Nakasabot ko ni mo ngay. Hangyo lang ako nga atiman ng atong anak. Kay madto ko og Manila kay mo abroad ko. Ay, kabala ka. Ako na may bawas sa itong anak. Ampi dito ha. Salamat. Nanawag na lagi ka ngay. May balita ko nimo. Oh, ansa man na? Ang Muslim ba nga imong kaipon sa una? Nadakpan dito sa Samis. Ug na preso na ni. Ay, salamat in town. Kunya, mapadayon ka gyud og abroad. Ako lang gining ipadayon para sa tong anak. Unya, ikaw, karon sa man ka magpakasal sa bago nimong uyap. Sa sunod buwan tingali magpaibaw raw niya ko nimo. Sige ngay. Basta ayaw kalimot ha. Kung may asawa na gani ka, ayaw gid pasagyang atong anak. Ay kabala ka ngay.
mahal kayo na akong atong anak. Salamat, ay. Oh, buntag naman di ay. Mangandam kong sa UP. Pinaparap ako yung mga papeles nga lukatunyo niya. Kasayo ko di chat sa kong kumari. Say, wa na si Glenn. Patay na. Huh, binuang. Kasayo ko nag-prank ining kumari na ako. Wala. David yung agisat. Diyos ko. Dili. Si Glenn kining latayan sa likid naman. Aning hitabuan. Mao na nahitabo say. Nagatuli si Glenn siyang uyak sa trabahoan. Pag uli ini, nikalit og U-turn ang L400 van sa Coastal Road. Lagi pang motor ni Glenn. Ang ligid sa van dito yun mapatong sa duga ni Glenn. Magusto naman lang ang atong anak gawa na magka, Glenn. Glenn! Usa na katuig ka nakalabay sugad sa pagkamatay ni Glenn. Naglisod paghihapon ko og move on, labi na ako moingon ang akong anak pag gimingaw ko ni Papa ma. Sa pagkakaroon niya ako sa Riyadh, naningkamot para sa kaugmaon sa akong anak. Ug alang kang alikasan, maayo unta akong madugta ka sa bilangguan, kay ikaw ang nagguba sa akong kinabuhi. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Sasay, nga taga Lanao del Norte, apan samtanga nga nakaroon sa Riyadh, Saudi Arabia. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagalahan, how do you heal a broken heart? Ang mga kaagi, gibatan o dawas sa radyo ni Ricky Persuel Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Tama sa mga hikalaw, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi, nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni inyong tamamanun, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O magkakapada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong Mubakasyon na ba itong imong uyuan dinhi from California? O niya ma, gano'n day? Kinahanglan gahinan mo siyang oras kay wala masuhito dinhi. Kung ganahan siyang mulaag o banan mo. Kanada day ma? Ay kabala ka. Ingnan ako kung kanus agad siya mo pauli aron makapananghid ko naan. Para saan magamit ako ng akong leave karong tuiga. Nahala, sige. Okay na, babe. Uy, tagsara na mo ang himong uncle sa Cebu. Kita, kapila naman tasing magkuyog. Salamat sa pagsabot, babe. I love you. I love you too. Welcome, Uncle! Ay, thank you, Miguel. Ulit tao naman ay kay kandak ko dong. Klaro kayo, daghan na kay kag babae nga gipahilak, no? Ay, Uncle ay. Pinanggan ako ang akong uyab o mahal ako siya. Bata pa kay ka para magseryoso. Enjoy yung nagmaayo. Uncle. Ikaw, cute no. Imo ginagtutluan ng pag-umangkon nimo. Kanya hayrang gibiyaan kas imong asawa kay himabay kaayo ka. Unsa may mabuhat na ako, huligamos man may mga lalaki. Ikaw ra siguro Uncle. Stick to one naman ko. Ay, under tingali kas mong uyab. Ay, hindi na maayo, ha? Husto na mo, ana, mga ununa ta. Unya mo pahuway una ka, Samuel. Unya na mo pagsabot sa inyong mga laag. Unsa Uncle? Ganahan ka musud og mga strip club din Oh, Miguel,
Ay, pilan si kakatuig nga wa ko magkasuod og mga ingunana. O gusa pa, gimingaw ko Pinay, eh. Uncle. Ako gyud? Okay. Ikaw may suhito na. Kuyugi na namin sa kong uyuan. Matag na ko di mo. Ay, tepa. Nya, kay Bolas Gisa nga imong uyab nga musuod ka ingunana. Siyempre, wa bay. Di ko musugot. Buwagan pa lang niya ako ato. Usa pa, igaw ram sa kong mukuyog sa kong angkol. Pamukoy planong maghimog binuong. Hala, sige. Basta kayo, wag ko sa ikaw may nidoon ako. O, lagi. Ay, kabla ka. Welcome mga sir! Ay mo kabalak ka, what a entrance din ha? Food and drinks ra. Okay. Salamat. Gadag ka mga babae nga naglingkod. Ug ang uban, siksik yung gipang sulob. Napag uban nga. Nipos naman na gitabunan nila eh. Kinamo ko. Kalain sa kong kipatay. Sabi niya akong gisulan. Kulbaan ka. Normal na kay nakuryos lang ka. Kinahanglan nga mamili ka ng mga babae pero mawa na ng curiosity ni mo. Uncle. Recorded by Radio Mo TV. Bro. Mayo kayo sa iyo ka nakapas. Ay, si Batay Kos pamili ka din na mo, bro. Ay, nakasabot sa sila. Today, Uncle, akong suod nga amigo si Chris. Nice to meet you, sir. Uy, nice to meet you po, Nimo. Sige na. Mangita na tagtibol ninyo. Nawan na ba'y? Imong uyawanin, nagkwarto din eh. Hindi ba'y? Sinsya po ini akong gibuhat eh. Jesus, naruno na eh. Lingaway mong kaugalingon ko. Kita may mahibawan eh ba? Hindi mo abot ni Jisa kung ilang ka musulti. Hi, sir. Guwapa ba'y. Banati na aron magkasuway ka. Sige na yun. Ano? Hi. Suway ba ron sam ka eh. Wala gila yung mahibawan eh. Kung nila kita ra. Nakakita ko ni mo gabi. Nag-enjoy sad ka. Uncle. Di ba? Sa ko nang iingon ni mo, usahay, kinahanglan tayong mo explore sa mga butang-butang kay daghan patag pwedeng ma-discover sa tong kaugalingon. Uncle. Sunod, asa na masagta. Ningon tong imong amigo na kunusay na hibawan nga bar nga mga high-class nga mga babae. Ay, kanahan kong suway dito. Ikaw, Uncle. Okay, sige. Planuhan ta na. Pero sa pagkakaroon, pagkikitayo na ang imong uyab kay mas yan ugban luod to nimo. Pahuway sa tagpilak ka mga adlaw, then muingon na ko nimo. Kung kanos ata sa sunod mang lakaw, ha? Okay, Uncle. Salamat. Busy na lagi kaayo ka. Lagi? Pasensya na ba iba? Saon, pila na sa katuig nga wa makani ang akong angkol sa pinasgod. Kinahanglan gina ko siyang kuyug-kuyugan. Kasabot ako, babe. Basta ayaw biya kalimot nga na ako. Basin og, nagbinuang na kanako. Ha? Wa, uy. Oh, laki. I love you, babe. I love you too. Mga papay din ni Payo. Hastan, natimban kayo. Dili na pareha sa tunguna. Bito, bito. Ay, ito na. Na daw dito kuan atong tibol ito. Na. Uy, nindot ni atong pwesto din hida. Kay atubangan kay tas mga babae nga manayaw. Uy. Wow, kanindot og lawas. Ug puti kayo. Nindot kay Jog lawas. Pero
Di na makita ang naong kay nagmaskara man. Ay, ganahan ko ni Bayana. Ganahan ko. Kisa ka na eh. Pero, Miguel, ikaw sa magka. Kung ganahan ka na, pwede rin sa imon lang na. Unsa, Uncle? Uy, padun niya. Padun na niya hubunan yung maskara. Oh. Uy, si Jisa. Street pirangin mo yan, bay. Unsa? Uyab na ni mo, Miguel. Daan pa ko. Ngayon ikaw gid mo inibayad na ako. Unsa ni? Pasabda ko ini. Pasabtasad ko kung anong naabot ka din Daghan pa kagwa mahibawin ako, Miguel. Og katong imo nakita, porsyento pa nito sa imo nahibawan sa akong pagkatao. Mao ni trabaho na ako. Mao ni nagbuhi na ako og sa akong pamilya. Nganong kinahanglan man yun yung buhaton? Huwag ganong dili man. Huwag ka masayod ka sa kalisod sa akong kinabuhi sa una. Nga imbis malipay kasi mong kinabuhi, pero kapoy magpakabuhi. Jisa. Kung makigbuwag ka na ako tungod sa imong hibawaan karon, patas naman tingalit ha. Sangaan nga ni suod ka sa maong klase nga bar, nagbinuang ka sad nako. Pero bisan pa man ko magbuwag ta karon, sultihan di ka. Nga tinuod ako na feel para nimo. Mahal ti ka. Og ikaw ang lalaki nga akong gimahal nga sama, ani. Mahal sa ka, Jisa. Pero, sorry. Dili na to deserve ang usa-usa. Miguel! Nagbuwag min Jisa og mutual decision to namong duha. Sakit man para nako pero mo'y pinatamaayon akong buhaton para sa akong kaugalingon ug para pud niya. Tungod kini ko gustong tamayon siya sa akong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Miguel nga taga Cebu City. Uban sa awit gayang gipangayo, awit nga nakulhan, imahe. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga hikalag, mga sukit ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulabanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O makakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyo, pagpanin. Ang adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bettina. Sa dili ko pasubkan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga uluhan. Back to December. Recorded by Radio Mo TV. Nak, palitis ako lamas dito sa gawas, be. O, sige ma. Unsa man nga lamas? Bombay og ahos. Okay, ma. Maurad ni, Inday. O, ate, kana lang. Okay, suklit ni mo, o. Salamat, eh. Hala, naputol lang akong chinilas. Ay, dali asat ni mo nagupa, uy. Wa mangani ka na aptik usak buwan. Gupa na ka. Hala, uy, kasakit sa tiil. Gitina! Nga naman ang imong chinilas? Dwayne! Sakay din sa akong bike na. Ha? Sakay na lang. Ay, na dayon. Malisod magkaglakaw na. Sige. Abot na ka. Thank you, ha.
Bitina. Pwede ka mangayo sa imong number. Ha? Wa am kayo masuko. Uwa man. Sige. Hangtod ron, di gapon ko malimot ni Dwayne. Nindota sa feeling nga iya kong gipaangka sa iyang bisikleta. Si Dwayne, nag-text. Oy. Oy. Bitina? Naro ka man ka matog di ha? Katog na ko no? Oo, ma. Matog na ko. Good night, anak. O sige, katog na ha. Good night, ma. Bitina, anak. Naa si Dwayne sa ubos, nangita ni mo. Ma, nga namang pino. Uwa ko may baw. Adto alam. Ma. Kung manguyab ang gani na ni mo mataa, okay ra nako na kay total. Suod man sa mis iyang inahan. Nahibaw ko kung giunsa na si pagpadako sa ila. Buotan nga bata si Dwayne. Pero lang, mas maayog higala lang una mo sa pagkakaroon kay nag-eskwela pa man mo. Ayaw ka pala ka, ma. Sa ako nang i-promise ni mo, magtarong dyan ko sa akong pag-eskwela. Salamat, anak. Ay, ni alagi ka. Kuan unta, Bitina ba? Pwede na ka i-invite sa amo? Nagluto magod si mama mag-spaghetti. Ha? Okay ka? Recorded by Radio Mo TV. Please, kung ingon ni mama ni mo ha nga, thank you. Busugan ako sa spaghetti, uy. Kamera? Oo, uy. O, thank you sa day kaayo ni mo ha. You're welcome. Mausban pa mandingan din, no? Oo, uy. Nga nagumdili ko. Years na muna nakalabay no, sukat atong nang-invite ka sa inyo kay nagluto og spaghetti si tita. Lagi? Dali na kayong panahon sa? Og happy to sit mag 1 year, sukat kisuguta ka. Okay ra ka? Dali na pagod ko nakapantay ni mo, murag wa kasi mong huna-huna. Nya wa sad imong huna-huna kit dinhi. Kuan, Bitina. Nakay problema? Makibuwag na ko nimo. Nag-joke ka? Hoy. Tarong ba? Seryoso bitaw ka? I'm sorry. Pero... Nailain? Kuan. So na-acute. Sige. Ato na ko. Binti na. Anak, gusto na. Gusto na. Sakit kaayo, ma. Abi na ko glove yun ko niya. Pero dili man di ay. Anak mang yun na, anak. Kung musuod gani ka ng butanga, kinahanglan nga andampot ka sa kasakit ang musugat niya. Ma. I-block di ka sa tanan ako mga social accounts. Sugod ka ron. Nalimtan na ti kay Dwayne. Ma, karon nga mag-college na ko. Gusto ko nga adto ko sa Cebu mag-college. Dawaton na akong gi-offer ni kuya nako nga Cebu pa eskwela nako kung adto ko dito mag-college, ma. Oo niya, si Dwayne nak. Wala ko'y labot pa niya, ma, uy. Usa pa, siya mo'y nakigbuwag na ako.
Subot karon, kalimtanan ako siya sa hingpit. May ka naka-decide ka nga ani ka sa Cebu mo kurso sa imong kolehiyo. Lagi kuya, gusto lang sad ko og pagong environment. Kaha o doon na kay gilikayan. Kuya, Gingnan ko ni Mamas Tanan. Gibuagan kang Dwayne, mao ni decide kang ani ka din ni mag-college. kuya, please, please. Pwede og, di na lang ta mag-kiskot about niya. Si Ate Jessie, di ay kuya, imong wife. Wala ko makakita niya. Nanglakaw silang Mitch. Imong pagumanggon. Gipalitan og masulod kay doon na may event si Ate Jazz nimo sa trabahoan. Unya, kuyogon niya si Mitch. Okay. Sige, ipahimot lang na na imong mga gamit sa pikas kwarto para makapahuway ka na. Gikan para bakas biyahe. Aon sa man. Aon lang sa... Ay, later na kuya. O, bang sa kukutuma. Kumusta naman ka diha, nak? Okay naman ko, ma. O niya, nana kay mga friends diha sa imong bagong eskwelahan? Ay, naanasat, ma. Mga buutan, sad. Mayo hinuon, nak. Ay, karos aman dito ka mo ulit din sa ato. Ay, puho na lang, ma, uy. Unya na ko mapauli diha. Okay ra, ma, please. Nahala, sige. Unya na ko mapauli sa amo. Ini-graduate na lang ako, puhoy. Dili pa ko ready mo pauli karon. Again, congratulations. O, ambing sa mo pauli sa ato, ha? Yes, kuya. And thank you kaayo ni mo, kuya. Ninyo ni Ate Jessie. Ay, salamat kay nauli na gid in taon ka human sa upat ka tuig, nak. Uy, mas ni gwapa man hinuon kag samot, anak. Mama, sad, uy. Nahibaw kong anak ko ni mo, ma. Di na kinakalang imo kong atik-atikon. Ay, tinuod ka ha na no. Mao bitaw ni hinungdan nga hangtod ron. Dili gyapon makalimot si Dwayne nimo. Ma. Sorry na ka. Pero magsiki mo gud sa anhis bahay nato. Mamasin ba nga nauli na ka kay dili naman kuno si makakontak nimo. Di na ko gusto nga magsulti ka bahay niya, ma, ha? Okay na ko, ma. Naka-move on ako. Bettina. Ayo! Oh. Ayo! Bettina, kumusta? Ikaw? Okay na, sad. Bettina, Kung ano sa mana, ayaw lang ipadayon. Naka-move on ako, Dwayne. Okay na ko. Pero ako, wa pa. Hangtod ka ron. Ikaw paghihapon, Bettina. Dwayne. Nagmahay kay ko sa kong nabuhat mo sa una. Ang kulang ako, buang kay ko ato. Pero kung atagan ako mo chance karon, isaad ako di mo. Nga mas nag-grow na ko. Ug dili na ako ang Dwayne sa una nga way pakialam. Please, give me chance, Bettina. Mahal kita ka. Hangtod ka ron. Dwayne. Dili ingon anak kadali ang papasaylo, ilabi nga kay galisod na sa kuog hatag sa kong pagsalit niya. Pero, ni-effort yun si Dwayne ako to win me back and to gain my trust again. Karon, we are happily married with 3 beautiful children. Din lang kutob o daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Bettina na taga Jensen City. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit ka nagalahan. Back to December. Ang mga kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Jelly Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sugin na kaninaw,
kinasing-tasing kong didapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulamanon. Handumanan sa kaawit karo RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pag-amina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Riza, sari pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan para sa akin. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang tumatatampo nigdasangan nga Riza. Recorded by Radio Mo TV. Risa, Kuya, dali ko diri og ISP kay maginom mi si Glenn. kadiyot lang kuya. Dara kuya oh. Oh, Thank you. wapam di kag manghud by Noel? Ay, guwapa lagi pero manay buot way eh. Kuya, saduy. Sige na biyahe na mi diri. Tago lang yan tika kung maisugo ko nimo. Oh, saan kaya ba? Kaya boy. Gwapo man di ni si Glenn. Palainom lang. Aba? Nayabig ko si kuya ni mo kagwapo. Oh, Yads. Ayo, unsa mo nag-crush ka niyo? Ganahan ko niya, Yads. Ala ka niya ha. Anya ka niya ka ba yaban? Imo sugton. Oh, sugton, uy. Kuya, wala lagi ko makakita nga ni Ani ang imong amigo nga si Glenn. Oh, basig sa sunod adlaw to man eh. Kay nakikuyog to sing uyab. Oh, Kumusta naman yung pag-eskwela? okay naman kaya. Suma naguyab-uyab na ka? Ha? Wa pa kuya, uy. Oh, mayo. Unya na yung pag-uyab-uyab ha, kung mahuman na ka sa mong pag-eskwela. Oo, kuya. Nawan sa mangpo. Anong gisakitan mo ko sa akong nahibawan nga may uyab na si Glenn? Sakita sa kundukhan, uy. Nga sa ato pa, wala kay pag-asa sa amigo sa imong kuya kay mayuyab ni magato. Oh, Yads. No! Ano pagpanghandoy ng lalaki haday? Uy, focus na lang sa imong pag-eskwela. Kay duha na lang katuig nga itong kuha, mag-graduate na ito sa college. Hi, Riza. Glenn, nialagi ka. Oo, kay wa mo ko'y trabaho ko dun. O, nagsabot mi sa mong kuya nga magtagay. Maho ba? Lingkod sa, Glenn. Lingkod sa, kaya akong may baon si kuya nga ni Aka. Oh, imo sa. Pagwapo kiniya, uy. Kasanay. Tikid ko pulaan nga magtanaw niya. Sige lang. Kanindot unta kung kami pa ang nagkauyab. Asa mo baso eh? Kino na tagay na mo. Hindi na kaya ba eh? Kuya, hubog naman kaayo mo, uy. Pahuway na mo. Bole ako ba ya? Naisaw po, Pauli. Masing madisgrasya ka. Nyasam kong tugin eh. Ato ka sa kwarto. Risa,
Dadaan na si Glenn dito sa kwarto. Oo, kuya. Hinay lang, Glenn. Kibasig matumbak ka. Sinsya na, Daya. Nakahasol ko rin mo. Okay ra, oy. Kaninan sa kong gipati nga. Nagkasikit ang among lawas ni Glenn. Tinako ni siya dadon sa kwarto niya ni Kuya. Dadon ako ni siya sa kong kwarto. Napahimutan nila ko si Glenn sa kong katri. Kagwapo kiniya, wey. Glenn, pasaylo ako. Nga ako ning buhaton ni mo. Hubuan ako sa tanan niyang gisalob. O pagkahuman maghubuasan ko. Glenn, sorry. Sorry kaayo. Gusto talang kang maangkon. Recorded by Radio Mo TV. Risa, bangon na, oy. Kay buntag na. Kay katugay ba nimong ni mata? Ma. Ginoo ko. Nagtugmog si Glenn? I'm sorry. Parehas mga mga sapot. Noel! Noel! Sabi nang hitabo ka. Nganong niyam ko si mo kwarto, Risa? Ma, ano ka? Noel, tanawa. Si Risa o kining amigo ni mga si Glenn nagdog og wa sila yung mga sapot. Buang ka maday. Imong gipay mo sila kumanghod. Kuya! Kuya! Sino ako? Nahibaw ini. Mga tarungan kapag buang ka. Kuya, sakto na na, kuya! Ayaw na pati si Glenn! Kinahanglan nga manubag kas gibuhat mo sa kumanghod, ha? Di kung dili, patyon ka! Glenn, pila na ko kabuhan din sa inyo, pero hangtod karon wag kita maghiskot o kasal. Iyo pag-apura. Pagguwat, kung kanong sa ating kapakasli. Glenn. Dibaw ka, Risa? Wa, babe, ko'y gusto ni mo. Inagoy uyab, si Joy. Ug siya ang gusto na kong minyuan. Siya ang gusto na kong pakaslan. Pero may nahitabo na nato, Glenn. Imo na nakuha nga akong pagkapapay. Bisa gamay, wa ko'y minumduman nga may nahitabo na to. Tugod kay hupog kay katagi kayo na. Imo kong gisud sa akong kwarto o gipugos mo pagkuha ang akong pagkapapay. Ambot. Basta wa ko'y nahinumduman. Wa! Dili ka mo tapad na ako. Ani ka man tuog sa kwarto. Kaya doon ka man tuog sa sala. Glenn, lain na anyway. Ano di ba ka mo tapad? Nakunbuto na hunawin. Mura naman tagmagtiayon. Kasal na lang ang kuwang nato. Ayaw ko buti sa akong buhaton. Katuog din sa kwarto kay ato ko sa sala matog. Glenn. Diyos ko, ganun kahitabo manin ako. Nagtuo ko nga magmalipayon ko sa akong ibuhat pero dili man di ay. Ako naman di gihapon ang nag-antos. Risa, Glenn? handa ba ang lamisa kay may bisita ko? Oo, Glenn. Kinsa imong bisita? Ganong nangutahan ka? Tumana nga kung gisugo ni mo? Oo, Glenn. Hi, love. Pasensya love. na ha. Nadugay ko. Traffic man ko. Okay na. Love si Risa. Mao ni imong giingon nako? Nga mo inag-una-una nimo? Joy di ay. Uya, Big Glenn.
Hi. Naman na lang, Miss Arisa, kay mga ona, Miss Joy. Oo, Glenn. Abing, ha? Love you. Kasakit-sakit sa kundungan. Ganina nagdungan sila pangawit. Karon nag-kiss na po sila. Yan ang naghilak-hilak mo nga. Di sakitan kasi mo nakita. Glenn. Naibaw ka, Risa. Di mo kaangay nga mohilak. Kung doon na may angayan nga mohilak, si Joy o dili ikaw. Si Joy untang akong gikauban karon. Kay siya nga akong uyab. Siya nga akong gihigugma o dili ikaw. Glenn. Gaimo man sa. Ikaw may nag-una-una na ko. Bes mag-antos ka, uban ako. E bisa gamay, wa ko'y gugma nimo. Gabi ina, huwag pa mauli si Glenn. Siguro, nag-uban na sad sila ni Joy. Ni Ana day si Glenn. Oh, abi akong katuog ka. Gipaabot ka nga mauli, Glenn. Hubog ka? Hindi ka ubog. Kaya mo gamay. Glenn! Glenn! Unsa pa? Glenn, ayaw kong kuruyaw. Unsa pa? Dali sa kwarto. Tuyo ko rin mo. Oo, masod ko sa kwarto. Ayaw lang kong kuruya. Oh, nganong ingon na imong tinanawan ako? Ha? Oh, nganong naghubo ka? Naabot ka ni Miss Amo. Huwag nagtipon ta. Kay lagi, matod mo may nahitabo na to. Pero bisa gamay, wa ko'y nahinumduman nga may nahitabo na to, Risa. Glenn! O karon, gusto ko nga may mahitabo na to. Nga ako nang mahinumduman. Glenn! Hinayok ko, maluoy ka na ako! Glenn! Huwag hinay. Glenn, maluoy! Ayaw ko ignain eh! Nalisa ko, ayaw! Maluoy ka na ako! Glenn, ayaw! Ayaw! Ayaw ka pala ka, Glenn. Magbalipayo na ka. Magbalipayo na mo ni Joy. Mubaya ko din sa inyo. Sorry. Sorry kaayo sa nabuhat ako nimo. Sorry. Ginoo ko nimong bataa ka. Imo lang din ginudnod ang imong naong sa lalaki nga wa makagusto nimo. Sana ako ning tanan, ma. Kuya pa sa ilo ako sa kong kibuhat. Nagubang inyo kasuot ni Glenn tungod na ako. Wala tayo mahimo na. Nahitabo na. Huwag sa may plano mo karon. Mupadayon kong eskwela, kuya. May pa. Ay, salamat in taon. Kay usa na lang ka semester ang akong kuwang. Mahuman nagkikoy sa akong pag-eskwela. Riza? Oh. Glenn? Kumusta? Nia. Usa na lang ka semester ang kuwang nako para mag-graduate ako. Oh, maayos naman. Kumusta naman ni Joy? Nagbuwag na may. Ha? Ano man? Wala makisanabot. Riz. Pasailuan ko sa kung nabuhat mo sa una, ha? Sa akong pagpasakit mo. O pasayluas ako sa kung nabuhat ni mo, Glenn. Ato na itong kalimtanan-tanan, kay naitabo naman to. Salamat, Glenn. Kung ika'y magiging aking Nalipay na lang sa kuna-kunahon na nga nagpinasayloay namin ni Glenn ug maayo nang among pagbati sa usak-usa. May mga panahon nga mutchat siya nako kay mangumusta.
Og nangandoy ko nga moabot unta ang panahon nga siya na gyud ang makagusto nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagay ni Risa nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit na sa akin. Di kita pipilitin. Nagigibatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon sila na kanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kakapit. I-address lang na nintulamanon, handumanan sa kaawit kay Rolf RN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ida sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ay kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Ayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwatampo. Ako si Alma. Kining kaagi nga akong ipabati kaninyo. Kaagi kini sa akong suod nga higala nga si Tonyo. Og sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Power of Love. Recorded by Radio Mo TV. Odong Antonio. Dinhiragod sa hinguog pa. Unsa man sa nang trabaho ang imong sudlan, nak? Naam ko'y kaila ma. Iyam kong tabangan nga makasud sa gasoline station. Og stay in na siguro ko dito. Ah, nahala sige. Pag-amping dito, ha? Uma. Salamat ito. Hindi nakasuot kong trabaho din sa gasoline station. Makatabang na ko nilay mama o papa. Hi. Uy. Ikaw din ang bagong kauban din niya. Oh? Kisa nga ni mo. Tonyo. Ikaw? Carmen. Bay, kabantay ko nimo ba? Pilit man kay tinan-awan sa tong cashier bay nga si Carmen. Ikaw gid bay. Iburig yung gibantayan. Wow, man ba? Nakabantay lang gyud ko ba? As in nakabantay ko. Ano man, naibog kang Carmen, no? Ha? Gwapa siya bay. Og may lalaki nga di maibog niya. Amin nga way, no? Parison na ba kayo mo bay? Ako pa ni mo nung imo nung pangyaban sa Carmen. Oo, ha? Unsam ko eh. Di mo yung ako makatuwag. Magsingkin ko kung ako na ni Carmen. Bay, langasa niyo. Tuog na rin, bay. Bay, tuog na ko, bay. Ugma. Manguyab ko ni Carmen. Huy, Tonyo. Ganina ka nagkitsig tutok na ako. Nakituyo. Oo, namin. Ansa man? Unya, di ka masuko. Masuko ko basta binuang na. Di mo ko di binuang good. Unsa lagi na? I love you, Carmen. Tonyo. Mau na tinuod, men. Sa una ko palang pagkakita mo, na-inlove na ko ni mo. O, gihinawat ang nga, dawatan mo nga kung gugma. Sa pagkakaroon, di pa ko makatubag anak mo. Okay na, men. Huwag mo sa dali. Baka paabot naman ko kung kanus ako ni masugton. Salamat, Juan. Mo ba? Manguyab na ka ni Carmen? Oo, bay. Yeah, gisugot na ka. Wa palagi, bay. Sige lang. Alam, pagpakawa sa paglaom. Sige lang yun nag-follow up, bay. Sugto na ralagi ka na, bay.
Min, usa naman kay katuig, sukat ko nanguyab din mo. Hangtod baron, wapagid ka maluoy na. Nakita na ako nga, tinutan na ang imong tinguha na ako, Ton. Mo na nga gitawat na akong imong gugma. Tinuod, Min. Uyab na ta? Oo, lagi. Gisugutan na ka. Salamat igayon nga sa kadugayan. Imurag itong gisugot. Huy, ay kugaksa, uy. Makita ka sa itong mga kauban. Gipay lang kay ko nga. Imurag kong gisugot, Min. I love you. I love you too, Tonyo. Recorded by Radio Mo TV. Lipay sa bida kay ko ba nga. Nagkauyab ng iming Carmen. Ayaw yun tao nagbinuangis Carmen ba ya kay naidagang nag-atang din eh. Di ko na mahitabo ba kay love kay na ko sa Carmen. Min, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magninyo ang da. Nga naman, kaya na ko di mong buhiuin. Maningkamot lang ko ta nga, mabuhi. O, sige ikaw. O, sige, pangatubang sa akong mga ginikanan. Dili ko makatugot nga ikaw ang mabana sa akong anak. Sagot ka ipakauni mo sa akong anak na pampboy ka lang. Ha? O ikaw sab Carmen, wag ka magkakita og laing lalaki, kana yung tawhana nga way klarong trabaho. Mahal ako si Tonyo, ma. Hilam! Mahal. Pamparusuntahin ng kamuriin mo maulian ka kadon. O ikaw lalaki, kung gusto ka man jud nga masawa sa kong anak, pangitag tarong nga trabaho. Ayaw na magsige ka lang suyop anang gasolina o trudo. Pasensya na ka sa akong mama, Ton, ha? Okay ramen, kasabot mo kong mama ni mo. Sao magod, wa mo ko ilang trabaho. Ang pagkagasolin boy raman. Di na ko igsapayan kung unsa ka, Ton. Timan ikanunay nga mahal ka. Mahal sa tika, men. O dili ko makatugot na mawa ka na ako. Kinahanglan nga makakita kong laing pangutahan aron makatigom ko. Kaya akong ipakita sa mga ginikanan ni Carmen na kaya na ko siya buhion. Ay, gusto ko inig-out na ko sa trabaho. Muadto ko sa kong kailang nga mangayo og radiator. Magtuon ko kung saan pag-ayo og radiator. Ha? Nagtuon ka unsaon pag-ayo og radiator? Umin, aron na ko ilay pangurtahan ba? Kaya kung makatigom na unya ko, magninyo ta. Tonyo. Ha? Magpakasal ta? Umin, may tinigom naman ko. Unya, sakto naman sa das edad. Magninyo na lang ta nga, di magagad sa mga ginikanan. Kung may imong gusto, o sige, magminyo na lang ka. Salamat, Pin. Sa katapusan, asawa ta nagit karay. Oy, dong. Ugbana na sa taka. Hindi mo natag bata eh. Gusto na kong makita sa tuloy. Uy, inahinay ako. Uy. Tugay na kayo kung nagdumot. Ay, Tonyo. Ha? Pablos na ka? O, dong. Wala ko duka. Kumaw na. Hapit na rin kong mamahimong amahan na initay. Ma-cute. Day, ang pingin ng imong gisaba ka. Kung mahimo, undang na lang sa imong trabaho. Dini ka na lang sa bahay. Kaya ako, mo-focus na lang sa gusto sa pagpangayo og radiator din sa ato. Oh, sige, dong. Ay, salamat. Kaya nahumanig yun yung usa ka radiator nga ako giayo. Kaon naman is tag-iyaron. Dong.
ninyo. Day! Nausap ka, ha? Sakit kaya akong tiyan, Dong. Ha? Basig mo ka na, Day! Dali! Dalutin ang sa ospital! Dali aras panahon dun sa walang ibawi, upat ng atong mga anak. Lagi, Day. Dali, lagi panahon. Pinahanglan na ka na kong tabangan, Gyud. Ha? Lisod kaayo kung ikaw rin akong saligan sa atong panginabuhi. O sa'y buti mo ipasabot, Day. Mandabaho ko dong. Akong gamito ng akong gieskwelahan. Unyang, atong anak, Day. Ikaw lay atiman sa atong mga anak. Total, mukao naman ha. Sige, Day. Inday, ayaw pagkado sa layo, ha? Oh, Papa. Di ako sa duol, Maklay. Sige. Kay tiwason pa yun ako ang akong ibuhat ini. Ayaw pagbanha kay makamata ni manghod ni mo. Oh, Papa. Ay, kalisod ba ini akong kahintang, eh? Nag-ayaw ko yun yung radiator niya. Ang akong tiil. Nagtabyog sa duyan. Ang tuso lang yun ako. Unsaon, gisudlan mo yun akong kinabuhi, ah. Onya, kumusta man ka din ha? Medyo kapoy na eh. Kaya samtang nag-ayaw ko sa mga radiator. Nga akong tiil. Nagtabyog sa duyan sa itong anak. Ay, sige lang dong. Maningkamot lang ta nga mapadako natong atong mga anak. Ug ato din sila mapa-eskwela. Aron na sila maayong ugma. Dali aras panahon tayo sa. Niya, mga tiguang na ta. Maugyo dong. O nalipay dalag ko sa atong pangidaron karon. Napahuman gyud nato ang atong mga anak. O karon, maitagsa-tagsa na sila ka mga trabaho. Maugyod. O day, nalipay ko nga ikaw paghihapon ang akong gikauban karong panahon. Tungod kay love nato ang usag-usad dong. Mao ba? Ngano ka ba na? Daon sa ka, ha? Kadiyot, ha? Kay, burag, nituyok man ang akong pananaw. Uy, pagklaro diha, uy. Kadiyot kay bakuha kong tubig, ha? Ginoo ko! Ginoo ko, Tonyo! Natumba si Tonyo! Tabang! Tabang! Dong, kumusta naman ka, ha? Ha? Kinsa man mo? Wala ka ba kailan na mo, Dong? Ako ni Dr. Yo ang imong asawa. Ug niauban ako ang atong anak na madre, si Sister Jocelyn. Wa ko makailan ninyo. Doktor, sa nahitabo sa umana. Ano mo kasi makailan na mo? Na-stroke siya o napiktuhan ang iyang utok. Unas. Pero ay mo kabalaka.
Dako ang kaigayunan nga maayo siya siyang sakit. Unsa ni nga kolor kani? Blue. Wow, nakaila na jud ka. Kini unsa man ni nga letter? B. Ma, gamay na lang kitang kuwang. Maayo na si Papa. Oh, anak. Ma, kinahanglan ako mabalik sa monasteryo. Oh, sige anak. Ako nalay bahala din. Naaman sa ko'y kauban din. Niaman si Alma. Sige, Ma. Pa, agpakaayo ha. Mudo-oro niya ko din Hutda ni aron mo tumar na kas imong tambal. Hutda ha. Carmen? Tonyo? Doon na kailangan na ako. Oh, ikaw si Carmen. Ang akong pinanggang asawa. Lord, salamat kay nabalik na ang memory sa akong bana. Naunsa man di ay po. Na-stroke ka. O naapektuhan ang imong memory. Apan karon nabalik na ni. Salamat kaayo, Diyos ko. Nga sa ato pa, naulian ko sa inyong pag-atiban ko. Dong. Salamat ninyo, Day. O salamat nga di agkapirmi sa akong giliran. Dong. Di ba nanumpa man ta sa usa-kusa? Nga mag-inunungay ta sa kasakit ug sa kalipay. Ug kamatayon rin makabuhag nato. Day. Maong sa tadaghigayon di ako man ni Motonyo. Kay bisan og tiguwag na ta. Mahal paghihapon ti ka. Ug andam ti kag silbihan sa tadaghigayon. Salamat. Mahal ko usab ikaw, Day Carmen. Tonyo. In the morning, I'm rolling by. Bisan pa man og mga idala na sila si Kuya Tonyo ug Ate Carmen. Nagpabiling paghihapon ang ilang gugma sa usag-usa. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan ko. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita magahikalang kaagi ni Alma nga taga Barangay Utso, Hingoog City, Misamis Oriental. But sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Power of Love. Pare, kinsa man sa dayong kauban gabi? Lahi na sad, pre. Naam ko'y nakailayo lang at chicks gabi. O nakasinabot man eh. Aw. Kita ka dahil na ako sumutin. Badlungon na gining mo, pre. Badlungon. Wala man na problema. Kay single man ko. Huwag ko sa basad. Single ang babae. Huwag sa may problema na. Ang problema kung makapamabdos ka. Ay, sus ma. Maruning anak ni mo eh. Sa'y pagtuon mo. Magpataka ko. Dong, di na tumahibaw at kung unsay may tabos ko maabot. Mahatlok lang ko, basig gabaan ka ng imong gibuhat. Ate lagi ma. Ibaw kung unsay akong gibuhat. Ug nag-amping ko. Ay, nabahala ka. Basta kay ako magkuwag pahimangno nimo, ha? Hapit ka mga man sa mutabaw, ya? Nga naman. Asa naman sa data, ha? Alam ko ipaila-ila ni mo. Mau ba? Siguro alang yung guwapa na ba, ha? Sahay na ba? Taka lang yung pamili. Ikaw sa dosahay, huwag mo sa kay pili. Buhiik ko ba? Buhiik ko! Ano, di ba na niyo ipakita si Victor na ko? Buhiik ko!
Di lagi pwede, ma'am. Di lagi pwede ang ibliyado din eh. Victor, Hindi naman pwede, ha? ikaw may ipangita, pre, oh. Di siguro ako eh. Basig na ilay Victor din. Victor! Da, pre. Victor! Oy, oy! Oh, Victor! Wala. Victor! Miss Nepa, ganun gigakos mo ko nimo. Ayaw kong irawan na ka makailan ako. Wa. Sa club! Ay, pre. Murag na ibaw na ko kung sa unsa na. Kadiyot sa. Sa gawas na magstorya. Dili. Dili. Pabuta ko dito sa gawas. Huwag ka makahinom doon ako, bisag gamay, ha? Human ko ni mo dadas sa motel. Wa, good? Sa tinuod lang, kuan, dagan mo gud kog babae nga gida sa motel. Dili kay ikaw ra. Ug usa pa, kung na may nahitabo na to, sigurado ko nga kausaran na mahitabo. Kausaran lagi, pero nagbunga man. Ha? Unsa na bunga? Nagbunga ang atong gibuhat, mabdos ko. Ako ka na? Uy, wala lang nakahilabot ako, human na inahitabo na to. Sorry, miss. Sorry. Ambot ko nun sa pangani mo, pero dili ka pwedeng moangko na na. Wa ko makailan mo singpit. So, dili ko malubag ug moangko na ng bataa. Nabuang ka na ba, Victor, ha? Pangita at tumabayhana o kinahanglan nga manubag kas iyang gimaplos. Yung so man mo pakibaw mga ako gito. Basin og gipaangkon na ko niya. Bahala na. Pero, nak, basig tinuod sa gud imo tong anak ang iyang gimaplos. Hana, magmahay ka gud unya. Ma. Leso na nimo ha, anak ha. Nga di gyud ka magbinuang og babae. Tanawa ra gud oh. Dako kay tag problema karon. Unta nakat-o na ka, Victor. Kat-on ko taon. Samtang kaya pa na ako, mag-enjoy ko sa kong kinabuhi, oy. Pre, kung sa ka akong mangita kag babae ba, kanang seryosohon ganin mo ba? Basta nung mo na sulban na rumausap ka, pre. Ay, siyempre, wala pa magkabata, pre. Ako, plano sa gani kong settle down, pre. Kung makauyab na niya ko. Aw, kung makakita kong babae nga tarong, pre, so ayan ako panguyab. Basin pa din magkasinabot, ni. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ako? Oo, Lini. Ikaw may nakita na kong babae nga tarong. Basin og, ikaw pa din makapausap na ko. Nahibaw ko kung unsay kalaki nimo sa mga babae, Victor. Maong dili ko makasaling nimo. I love you. Unsa to? Tablet ka. Please. So, ayan na to, Amy. Victor. Paspasas panahon sa. Tulo naman day mo katuig ni Lini, pre. Lagi, pre. O, dili siya lisod higugmaon, pre. Huwag ko masayop. Butan gina siya. Kaya sa pamigipaabot ni mo, pre. Pakasli na! Salamat! Salamat ninyo! Day, pila ka tuig din tong nagsigig suway nga magkabibi. Sa man,
Wa paghihapon? Wa paghihapon. Victor, Oo. Ano sa mga problema, ha? na ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na, day? Sa tinuod lang, may anak na kong daan. Unsa? Og may problema sa akong pagpanganak. Maong niingon ang doktor nga imposible nga makaanak pa kong balik. Pasaylo ako, Victor. Maoring nibalik ka sa kasing bisyo. May undang na biya kaantayin ng inom-inom niya karon manginumay na sa ka. Naiubos kay Kobre. Sa kataas sa panahon, nakahimo pagtago si Lenny na ko nga. May anak na di siya. Eh, basin og nahadlok lang siya, pre. Ngayon mo siyang biyaan. Pahala siya eh. Kinsa mo gitutukan niya? Oh, kano mga babae speaker stable ay. Pilit kay ginanuan yung yay. Mo ba? Ako'y bahala ni mga bayan. Dulo na ko. Unya unsa man? Natagbaw na kasi mong laag o pamabay? Unsa gisultin mo? Patagag storya. Nay nakasulti na ako nga nagkitaan ka nga nigawas ka sa motel. Grabe naman sa ka, Victor. Nagkadako na nga itong edad na mabay paghihapon ka? Wa kay labot. Ayaw ko ging naana, ha? Asawa ko nimo. Asawa? Ha? Asawa? Asawa raw ka? Oh. Pero dili ka magkahatag na akong anak. Victor. Lakaw ko. May pagmuinom. Nabaras ako. Ubay-ubay kong nainom gabi na. Kinsa mo nun? Victor. Kinsa ning imong kauban, Lenny? Unsa? Nagkaistorya mi sa inahan sa imong napamabdusan sa Batanon pa ka. Og dili man sad siguro ikalimot nga ikaw gid ang amahan. Liwat kayo nimo, Victor. Og ako siyang gidaha og tuyo dinhi sa bahay aron makaila na gid unya kas imong anak. Dong, pasaylo ako. Ang anak niya, day, teka. Linday, salamat. Salamat niya. Karon nga na naman kay anak. Unta magmalipayot na, Victor. Kay ako, mangita na sa kong tao nga makahatag na kong kalipay. Kanang makadawat na ko, unsay kaya na kong mahatag o bisan pag wa ko'y mahatag. Unsay bot ni mong ipasabot, day. Biyaan natin ka, Victor. Magbuwag na ta. Lili, ayoko biyahe. Sorry. Sorry, day. Pasaylo ako. Nagpadara ko sa kong kaguol at higayon. Pasaylo asad ko, Victor. Pero dili na ko. Lili. Talking so easy, all the loving you gave me, it told me you cared. Bisag kung saan ako paghangyo si Lili, di na gid siya makigbalik nako. Sakit man, pero ang kuno nako nga sa nagihapon nako. Mangwa ko'y mahimo, kundi dawaton ang kamaturan, ngawa na gid mi ni Lili. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan kaagi ni Victor nga taga Happy Valley, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga ikuluhan, If Ever You're in My Arms Again. Ang mga kaagi gibahatan o duwas sa radyo ni Carol Marie Caen o duwas sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala o mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi na naglipot sa sakawit. I-address lang na inyong kalamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyo.